Ang AA92.5 sakop ng KBP kung kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang atong takna onto palas 4:30 kahaponon. Mga suking tibaminaw, niyan sa bangatong tulumanon nga kiulukan daw woman I love kung ang babae nga kung gihigugma. Siguro no natingala mo nga wala to i-air no ang atong intro mong tulumanon tungod kay atong gisaad no kagahapon nga kining atong edisyon karon sa tulumanon doon natay i-replay no nga usa ka audio presentation ni Attorney Bacalso nga nahimo ni atong 2000 May 5 if I'm not wrong no din atong naimbitar no si Attorney Bacalso din hiyod sa atong dapit og ato siyang gipa kinang lecture og doon na po siya gihimo nga kanabang presentation may labot na sa True Church o matuod nga iglesia. By the way no mga suking tigpaminaw kini si Attorney Bacalso nahimo ni siya nga usa sa akong mga kining instructor no sa Catholic Faith Apologetics mao nga paminawan ninyo ni kining usa sa atong mga maestro. O gang background ni ini ano sa atong nahibaw-an kanhi usa ni siya ka evangelical no membro ni siya sa Evangelical Protestant kini si Attorney Bacalso kadtong nag-eskwela pa siya dito sa Silliman University sa Dumaguete apan sa dihang nagkabig siya sa tinuhuang Katoliko nahimo na usab siya nga tigpanalipod no sa atong tinuhuang Katoliko dugay-dugay na mao nga atong na hunahunaan nga ngiyang presentation may tungod sa matuod nga iglesia atong i-replay no dinhi sa atong tulumanon kay lagi nihaumpod sa atong mga tema sumaong mga adlaw din atong gituki pag-ayo ang matuod nga iglesia. Sa dili pagyud nato no on the air o i-replay ang maong audio presentation ni Attorney Bacalso no mga suking tipaminaw ato sa among pahibaw-on nga kaganina sa atong Global Catholic Network kon EWTN kanang nasa atong cable atong nasaksihan ganina no alas 8 ngadto sa alas 9 sa buntag ang tulumanon ni Marcus Gruday no nga kanhi usa ka Presbyterian minister. Ang iyang tulumanon nga ang format nag-imbitar og mga converts no gikan sa laing tinuhuan. Atong nasaksihan ganina nga ang iyang mga guests sa maong tulumanon tulo ka kanhi membro sa Church of Christ kung Iglesia ni Cristo nga kadtong tuwa sa Amerika no tulo ka mga membro kanhi sa Church of Christ nga nakonverter sa pagkatoliko ug ang isa niini mao si Father Benjamin Luther kanhi usa ka sakop sa diyang nakabig siya sa pagkatoliko nisulod sa seminaryo ug nahimog yung pari mao si Father Benjamin Luther. Ug ang ikaduhang guest sa maong tulumanon mao si Jeff Childers nga kanhi usa ka ministro yun no sa Church of Christ ug si Bruce Sullivan. Round table discussion ang atong nasaksihan kaganina. Ako mong gipahibalo tungod kay dunay pagahimuon nga replay niini no. Ang replay niini karong Domingo alas 4 kadlawon ngadto sa alas 5 no. Sayo lang mo ug mata kung interesado mo. Of course, kadto na pong doon ay mga cable TV, no? Kadtong nakasubscribe sa cable, no? At angin ninyo karong Domingo, no? Sa buntag, alas 4 ngadto sa alas 5. Sa kadlawon karong Domingo. Okay, so kato lang atong pahibalo o karon naniya na ang atong kanang pag-replay, no? Sa presentation ni Attorney Bacalso may tungod sa matuod nga iglesia, no? Nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Where we were young, in a world of
Monsignor Success, Reverend Fathers who may be present here, our President, National President, Brother Dr. Fortunato Dayot, all other officers of the Catholic Faith Defenders, brothers and sisters. I am very much tempted to communicate to you in what I have been maintaining as the best language in the world. English is not the best language. It has become a universal language because of one reason. Universal because it was for many years the language of conquerors. Languages of conquerors have become universal. The Romans were conquerors, and therefore the nations it had conquered were Romanized, Latinized. Latin ang nahimo ng pinanggang pinulungan sa mga conquistadores sa Binisaya pa sa mga mangangagaw o kayutaan, mangangagaw o mga kanasuran. Ugunya, before the Roman Empire established itself as the number one world power, diha to ang Gresya. Ugunya, unsay resulta? Ang pinulungan sa mga Grego mausay gihangad o giisip nga kuno matahong pinulungan o gani gihimo man pinulungan sa mga eskwelahan. Unya, atong nakatunan, Spain became a world empire. Espanya nahimong conquistador, nahimong mangangagaw, mga kayutaan o mga kanasuran. Sa may resulta, Spain, language, Espanyol, nahimong universal language. Napildi ang Espanya kadtong gatawag sa kasaysayan, defeat of the Spanish Armada o Armada na sa kinatsila, ang pagkahugno sa banggiitang neve sa Espanya nga gitawag o Armada Espanyola. Kinsay nakapahugno? Ang Inglaterra. Sukarap ang Espanya, mipuli ang mga English o ang Inglaterra, mipuli sa pagka-world power. Unsay hinungdan? Nahimo ang pinulungang in English nga kunuhay, gihangad o giisip sa mga nasod, ilabi na sa mga nasod nga naagaw sa Inglaterra. Sa ato pa, o sa manikadutang leksyon, ngano man kining mga pinulungana, Espanyol o English, nahimo mang universal tungod kay pinulungan sila sa mga mangangagaw o mga nasod, mangangagaw, mga kanasuran. The language of conquerors becomes universal. Kung kitang mga Bisaya, ang atong mga katigulangan sa una pag yung makatuigan, nahitabo pa nga conquerors sila, ang Binisaya unta karon universal language na unta. Pero di malas lang nga atong mga katigulangan wa gyud mahimong world conqueror. Okay. Pagpasabot na ko, nga gawion ko ang pinulungan labing matahom. Labi na alang kanato nga mga Bisaya, ang pinulungang labing matahom, mao ang atong Binisaya. Mao nang gawion kong maong pinulungan. Okay. Maigsoon, ang tahas gadahatag kanako, mao ang pagtuki sa in English pa, the true church founded by Christ.
ang matuod nga katilingban ni Kristo, ang matuod nga katilingbang tinukod ni Kristo. Mugawi tagbin kinat sila ang matuod iglesia nga tinukod ni Hesus Kristo. What does church mean? Unsa may kahulugan sa pulong church o iglesia nga ato rong tukion? Dili ang building. Dili ang building, kundi ang katilingban. Ang society sa in English pa, no? Ang katilingban nga gitukod ni Kristo. Ang matuod nga katilingban. The true society founded by Christ sa in English pa. Mga igsoon, kining atong nasod Pilipinas, mag-imagine usa ta, mag-image usa ta, no? Maghimutaglarawan sa atong pangutok. Usa ka gamayng dapit. Huna-hunaa ang mga dagkong kayutaan sa kalibutan. Ang Europa, ang Africa, ang North America, ang South America, ang Asia, bro, ang Asia, ang Europe, konektado man. Australia, uban pa. Kining atong nasod, labihang gamaya, diha sa mapa makita tang labihang gamaya. 117,000 square miles. 117,000 millas cuadradas. Ug unya sa Amerika lamang 50 man ka mga states sa Amerika. Ang usalang ka state, California, dako pa kaayo sa Pilipinas. Ang state of California dunay 137,000 square miles. I-indig sa Pilipinas nga 117,000 square miles. Ug ang California usalang gani sa 50 ka mga estado pagkagamay sa Pilipinas. Usa may mensaheng ipasabot ko nato dinhi. Sabto nato nga kitang ni sa Pilipinas sakop bisan gamay kita. Sakop kita sa katilingban nga gitukod ni Hesus Kristo. Ang katilingban ni Hesus Kristo usa ka dakong katilingban karon, usa ka dakong society. And inside that society, we find ourselves. Sa English ba, usa ka dakong katilingban, o yan ang sud, yan ang katilingban na kita na mahisako. Mangutan na ta, tinukod ni Kristo kining society ha, kining katilingbana. Kay ngano bagon? Gikinahanglan ba nga si Kristo magtukod gyud og katilingban? Dili ba nga nanudlo lang siya ug uman sa pagpanudlo daghan na siyang mga tinun-an ug unya mibiya nining kalibutana misaka siya sa langit nga wala ang magtukod og society. Ang atong pangatarungan magtug-an nato nga ang usa ka kaakuhan, usa ka project, usa ka proyekto sa ato pang Binisaya, ang usa ka kaakuhan na sama sa pagpakaylap sa santos nga pagtuo sa tibuok kalibutan, dili mahimo nga mag-iyahay lang ang iyang mga tinun-an. Usa ka project sama niining pagpakaylap sa santos nga pagtuo og busa pagdunol sa kahigayunan sa kaluwasan. Kinahanglan dunay organization, dunay katilingban, dili mulungtad, dili mutunhay, dili makabot ang kalig-on kung walay organization, walay katilingban. Og ang Ginoo nasayod niya na sa in English pagpakasulti, a project like spreading the gospel throughout the whole world
necessitated an organization. Gikinahanglan ang usa ka society kay dili matigayon kung kining kaakuhana proyektoha himuon sa mag-iyahay lang ng mga tinun-an ni Kristo. Society was needed. Organization was needed. Busa unsa may gihimo ni Jesus? Gitukod niya ang organization. Gitukod niya ang society. Kay kining society ha, kining kapunungana, kining organisasyon na maumay mo padayon sa iyang trabaho. Unsa mang trabahoan niya na maoy padayonon sa maong katilingban nga iyang gitukod. Ang atong katekism nagtug-an nato ug mao gyud ang tinuod, the threefold work of Christ: to teach, to rule, and to sanctify. Nasabi ni Isaiah pa, niining tulo nga trabaho ni Kristo, niining kalibutana, nga iyang gipapadayon sa organisasyon nga iyang gitukod, mao ang pagpanudlo sa tanang mga nasod. Dili lang pagpanudlo, kundi pagdumala, to govern, to rule. Dili lang panudlo, to govern, to control, to rule. Magdumala. Ikatulo, to sanctify. Buot ipasabot, ang pagtunol sa mga kahigayunan sa pagsantos ni adtong buot nga magsantos, magbalaan sa ilang kinabuhi. To sanctify, dunulan ang katawhan sa makahigayunan nga mahimo silang mga balaan. Threefold of work of Christ: to teach, to rule, and to sanctify. Balikon kong akong pahimugatan, dili kini makabot kung walay kapunungan, walay organisasyon. Maoy hinungdan nga gitukod ni Kristo ang maong organisasyon, ang maong katilingban niya aron mutunhay gayon, mulungtad gayon, magpadayon sa kanunay kining tulo niya kagimbuhaton: teach, rule, and sanctify. Mayn laki mang Ginoo, hibaw man siya og unsay magpanghitabo, sigurong diha siyang pangutok ang pagkakinahanglan sa organisasyon. Lagi, organisasyon man, kapunungan man nga iyang gitukod, doon nagyo'y Pangulo. Himo bagong kapunungan, guway Pangulo, doon nagyo'y Pangulo. O kanang labawang Pangulo, sa in-English pa, doon na po'y mga sub-heads, sub-executives. Pareho gud sa atong edukasyon. Pangulo, Secretary of Education. Nya ubos nga Pangulo, sub-head, Regional Director. Unya ubos sa Regional Director, Pangulo gyapon, Superintendents. Ubos sa Superintendents, District Supervisors. Pangulo gyapon. Ubos sa District Supervisors, mga Principal. Pulos sila mga Pangulo. Apan ang kinalabwang Pangulo, mauman ang Secretary of Education. Sa samang pagi si Kristo, mao ang labing-labang Pangulo sa katilingban nga iyang gitukod. Ubos kaniya, Santo Papa, ug ang mga obispo. Miyong mga obispo, lakip na ng kardinal. Kaya kardinal, obispo man. Diya ang mga kaparian, na ang mga diakono. Mao hierarchy. That is necessary in any organization to undertake a project, a gigantic project that is to spread the news of salvation throughout the world. Gikinhanglan ang hutong sa mga Pangulo aron mulungtad, multunhay o mulampos gayon ang pagpakaylap sa santos na pagtuo sa tanang mga nasod. Ari na ta sa balaang kasulatan. Kining kapunungana, kining organisasyon na sa atong binisya, kining katilingban na
nga gitukod ni Kristo. Wa ba ni mahikarga, wa ba ni mahiapil sa asoy sa mga propeta sa wala pa matao si Kristo? Kay sa wala pa matao si Kristo, kitang nag-estudyo kanunay sa atong katekisem, nasayran man ta. Nga wa pa matao si Kristo, ang Dios nagpadala na, naghimo na, og pipila ka mga tao, nga maoy magsulat mahitungod sa umaabot, labot mahitungod sa umaabot nga Kristo. Unsa kini mga tawhana sa kinatsila pa ang mga propeta, ang mga patriarka ug ang mga propeta. Nagsulat sila wa pa matao si Kristo, 300, 400, 500 katuig wala pa matao si Kristo. Ilan nang nasulat? Ang eksaktong tuig sa iyang pagkatao. Gisulat nila ang eksakto nga dapit diin siya matao. Gisulat nila unsang babayhana ang mahimon niyang inahan. Ang description ba, gihulagway ang babae nga mahimon niyang inahan o sa kabirhen. Gisulat na unsay iyang pagahimuon ining kalibutana. Gisulat na nga luiban siya sa usa siyang mga estudyante na ibaligya siya og 30 ka pidaso nga salapi. Ubang mga dagkong hitabo siyang kinabuhi, gisulat ng daan sa wala pa siya mataw. Ang pangutana, kanang organisasyon, katilingban iyang gitukod, nasulat pa usab. Nasulat. Tingali na estudyohan sa inyong mga klase, usa sa mga propeta, usa sa mga sinugo sa Dios, kansang alimpatakan, gigiyahan, aron makakita sa unahan, masuwat nila ang mahitabo sa unahan, sa niini mao si Daniel. O ang sinuwat ni Daniel, nakatunanan ninyo, na nahimong kabahin sa balaang kasulatan, nagpabilin hangtod karon. Sa Daniel Kapitulo 2, versikulo 44, si Daniel nagsulat mga 400 katuig, wala pa matao si Kristo, yan ang gisulat. Nga magpangabot, huabot ang mga adlaw, nga ang Ginoo sa kahitasan, magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malunos o dili mawala. Gingharian nga mukaylap sa mga nasod sa kalibutan. Tanawa, gingharian gali kana society man na. Katilingban man ang gingharian, organisasyon man ang gingharian. Unsay pong ni Daniel nga nagsuwat sigon sa giya sa Ginoo, ang Dios sa langit magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud magguba, di yun malunos. Gingharian nga mukaylap sa mga nasod sa kalibutan. 400 katuig wa pa matao si Kristo. Ugo niya, mupugnit lang tagduha ka propeta, laing propeta kansang pangutok gitultulan sa Ginoo, misuwat si Isaias Kapitulo 2 versikulo 2. Ningon si Isaias, it shall come to pass, mahitabo, that the mountain of the Lord's house shall be established on the top of the mountains. Talawang sinultihan sa propeta, magpanghitabo nga ang bukid sa balay sa Ginoo adto mahitarok sa tumoy sa mga bukid. Ang bukid sa balay sa Ginoo adto mahitarok sa tumoy sa mga bukid. O labaw siya sa tanan, ug ang tanang mga nasod magganayan ngadto kaniya. Nawa, gihulagway ni Isaias ang magpanghitabo. Ang kapunungan man nga mao'y labaw sa tanang mga kapunungan, kapunungan nga mahangad sa ubang kapunungan, ug daghang mga nasod magganayan ngadto pagpasakop kaniya.
Wa may lain kana nga atong matag-an kay ang kasaysayan nagaingon kanato katong nagtuon sa history kadaghan sa mga kapunungang nahitabo o nanganhin ang kalibutan na ang mga gobyerno, mga kapunungan mana, ang mga imperyo kapunungan mana, mga gingharian kapunungan man kana, niining tanang mga kapunungan, imperyo, dinastiya, imperyo, kining mga gobyerno sa tanang makapunungan usara ang nakasaksi, nakakita, nakasaksi sa pagkatao sa mga ubang kapunungan, nakasaksi sa pagsulpot ni ini ngadto sa gahom, nakasaksi sa pagkahugno o pagkawala ni ining kapunungan na. Ang nakasaksi ang kapunungang dili maguba ang Iglesia Katolika. Ay Alemanya, punungan man ang Alemanya, wapay Alemanya diha ng Iglesia Katolika. Wala pang Italia diha ng Iglesia Katolika. Wala pa Espanya, wala pa Russia, labi pang wapay Amerika, labi pang wapay Pilipinas diha na ang Iglesia Katolika. Nakasaksi sa pagkatao ni ining mga gobyerno ha o kadtong mga gobyernong lahanaw na nasaksihan ang gobyerno ni Napoleon Bonaparte, ang imperyo sa Roma nga nahugno, pagkadaghan sa mga gobyerno nga natao misulpot sa gahom niya na hugno o nahanaw, mga ngaran nalay nagpabilin karon kinsa may nakasaksi sa ilang pagkatao sa pagsulpot sa gahom, nakasaksi ang pagkahugno, pagkawala. Iglesia Katolika ra may makaasoy ang kapunungang dili gyud maguba. Dili maguba mukaylap sa mga nasod sa kalibutan. Pagkadaghan sa iyang mga kaaway. Mga kaaway gikan sa gawas na dili iyang mga anak, dili mga sakop. Sama sa mga Muslim, katong Battle of Lepanto, uban pa. Sama sa mga Ostrogoths, Visigoths, kadtong mga barbarians sa Amerika, sa Europa, mga kaaway gikan sa gawas nga naglusak sa Iglesia Katolika sa tuyo nga mahugno ug mahanaw. Nahanaw ba? Wala. Kaaway gikan sa gawas, mga kaaway gikan sa sulod, iyang mismong mga anak, mga obispo nga meribil ni bato kaniya, mga pare nga meribil ni bato kaniya. Nahanaw bang Iglesia Katolika? Nagadugang hinoon ang iyang kabaskog, nagadugang hinoon ang iyang kalig-on, ug tungod niya na siya ray kapunungan na nikaylap sa mga nasod sa kalibutan. Gikan sa labing amihanang dapit sa kalibutan, ngadto sa labing habagatang dapit nagipuy-an og tao, gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan, makita nato ang Iglesia Katolika. Nagadugang ang iyang kalig-on, ang iyang kabaskog, bisan pa sa mga kaaway, gikan sa gawas, gikan sa sulod. Sipong ni Daniel, magtukod ang Dios sa langit og usa ka gingharian nga way pagkaguba, gingharian nga mokaylap sa mga nasod sa kalibutan. Unya, mangutana ta, naabay mga pulong ni Kristong nagtugan, nga kanang kapunungan nga gisuwat ni Daniel dili maguba, naabay mga pulong nga nagtugan, nga kanang kapunungan na natukod gyud. Inyong estudyo nagtugan ninyo. Mga pulong ni Kristo nga nasuwat sa iyang apostol. Ang apostol nga naghangad kanunay na minaw ni Kristo, nakasulat siyang mga pulong. Si San Mateo apostol. Sa kapitulo 16, versikulo 18, ang inyong nakatunan pagayo, nga si Kristo moingon sa ibabaw nining bato.
Pedro, tukuron ko ang akong iglesia. Iglesia kinat sila ug binisaya kita. Tukuron ko ang akong katilingban ug ang mga gahan sa impyerno. Ang mga kaaway dili makabuntog kaniya, dili makapalusno kaniya. Nawa, natuman. Mga pulong ni Kristo nga na-record siyang apostol, nagtug-an nga natuman yun kadtong nasuwat ni Daniel, nasuwat 400 katuig, wala pa matao si Kristo. Ugo niya, sa dayon niyang sa kasalangit, iyang gisubli ni Kristo kanang pagkadili magguba sa iyang kapunungan, pagkadili magguba sa iyang katilingban, dili yun malos, no? Iyang gisubli sa dayon niyang sa kasalangit. Sa dayon niyang sa kasalangit, dito mas Mateo gihapon, naghangad dito naminaw, unsang mga panugon, suwat ni Mateo, Kapitulo 28, versikulo 18, ngadtos versikulo 20. Unsa mga pulong ni Kristo na record ni Mateo? Mga pulong nagingon si Kristo, ang tanang gahom sa langit ug sa yuta nahatag kanako. Pangadto kamo sa tanang mga nasod. Tudloan mo sila sa gitudlo ko kaninyo. Bunyagan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Yang katapusan sentence nagingon, timani ako magauban kaninyo sa tanang mga adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kinsa iyang giatubang o gisultihan kadtong kapunungan nga magtutudlo, the teaching church, nga ang primerong mga sakop niini ang 11 ka mga apostol, kay patay naman si Judas. Unya nahulipan si Judas noon, no? Sa panahon nga sa kana si Kristo. Kadtong teaching church, kadtong kapunungan nga magtutudlo, mo iyang giharong, iyang gispasidanan, iyang gitugon, gitagaan siyang panalangin. Pangadto kamo sa tanang mga nasod, tudloan mo sila. Timan ako magauban kaninyo sa tanang mga adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Gisubli niya. He reiterated the indestructibility of the church that he founded. Mao man ang hinungdan. Mao man ang hinungdan ngano didto sa Philippine Military Academy. Bawa mo sa Philippine Military Academy, PMA. Adto bansaya, adto tudloe ang umaabot ng mga general. General Galeb, makita nimo ang ilang pagpanudlo, pagmando, adto man sa Philippine Military Academy. Kung timane, dito sa Philippine Military Academy, matod pa sa usa ka kadeteng nagsulti nako. Ilang giistudyohan ang Iglesia Katolika. Giistudyohan lang structure. Giistudyohan nila ang mga functions, ang mga katungdanan, ang mga lihok, ang mga sugo, ang mga tahas sa mga taong naa sa structure o hierarchy. Nangutana ko, ngano man, tun-an man ninyo. Tun-an namo. Kay dinha sa abilidad sa pagpangulo, naninguha kaming makat-on. Kat-on sa unsa, makat-on kami sa katarungan. Nganong Iglesia Katolika wa ay pakabungkag bisan unsa ka bangis sa mga kaaway niya. Unsa may naan niya nga di manggid siya malusno o di manggid siya mahanaw. Mga imperyo na hanaw, mga gingharian na hanaw, mga ngalan na nagpabilin. Pero kining Iglesia Katolika way pagkahanaw bisan unsas kabangis sa mga kaaway, mga pare nga rebelde, mga obispong mga rebelde, di ang gimahanaw, magdugang ang Hinoon ang iyang kabaskog o iyang kalikon. Unsa may naan niya? Tun-an ka na namo. Basin pag makatuna namo, mahimo kaming mga maayong pangulo, maayong general.
hinoon kitang mga Kristiyanos dali ra og sayon ran tubag nganong di man magguba, di man mahanaw, kay ang Dios nagpasalig bisan ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog kaniya, timan ako magauban sa tanang mga adlaw. Naa diyang answer. Nganong indestructible, di man maguba ang Santa Iglesia. Mangutan na ta, nganong ingnon mong yun ni Ana, nganong gihimo man sa Ginoo nga way pagkalusno o way pagkahanaw. Sayon ra, ang atong pangutok makatug-an nato. Nga si Kristo dinhi sa kalibutan aron katunulan ang katawhan sa mga kahigayunan sa kaluwasan. Maluwas sila. Ug mao man ang tuyo ni Kristo, dili mosugot si Kristo nga moabot ang panahon nga ang katawhan kahikawan ni anang kahigayunan kanang pagtunol sa kahigayunan sa kaluwasan. Iyang tuyo nga ang katawhan maluwas, mahidangat sa langit. Busag mao nang iyang tuyo, dili siya makatugot nga kawad-an kining kalibutana ug usa ka magtutunol, panudlo. Mao nang hinungdan nga ang katilingbang iyang gitukod dili yun niya ikatugot nga mahanaw, kay ang misyon niini mao man ang pagpangluwas, ang pagpadayon sa iyang trabaho sa pagpangluwas. Apan ang pangutana, mga tao malang ani mo nagdumala, papa tao, mga kardinal tao, mga obispo, mga pare, mga tao malang ngano mga tao? Ug mga tao mahitabo man gyud na posible sa kinat sila pa posible man nga ang gipanudlo ni Kristo kaniadto dili nagyud mahidangat nato ang tibuok ug tinuod na panudlo, kay mahiwi-hiwi man sa mga taong nagsunod kaniya. Sa ato pa masayop di tang kapaniguro ron kung kining gitudlo ron sa Iglesia Katolika mao ba gyud ang gitudlo ni Kristo. Nganong di ta makapaniguro, kay mga tao lang ang nagdumala nene. So may kasiguruan na to. So may atong ikatubag. Tubag na to mao. Kanang imong pagduda, madawat ng pagduda nimo kung nagbuot pa si Kristo nga ang mga manudlo ang mupuli kaniya, magsalig lamang, isalig lamang dinha sa tawhanon nga galamhan. Pure human power, lunlun tawhanong gahom maoy mupadagan sa Ebanghelyo. Siguro gyud nga dunay mga mabuasot, siguro gyud nga mabali, matorse sa daghang mga katuigan nga magpangagi. Kaya ang isulti karon lainon man pagsabot sa naminaw sa gitinudloan nya kadtong tinudloan maoy manudlo, lain naman sab do na may ipuno. Kung balikon ko, kung ang mga magtutudlo nga kapunungan buot ug nagbuot pa si Kristo nga isalig lamang ang pagpadagan ug ang kalampusan sa pagpanudlo, kung isalig lamang sa tawhanong gahom, siguro gyud nga dili mahidangat sa mga kanasuran ang tinuod yun nga panudlo, kay matursi-tursi man lain-lain ang mga tao panagpas. Apan dili wa magbuot si Kristo, wa magplano, labi nang wa magbuot. He did not will, wa siya magbuot nga isalig kining tanang pangako dinha sa tawhanong gahom lamang. Nagbuot si Kristo nga ang Dios mugiya, muabag, magtultol sa iyang gipapuli kaniya pagpadayon siyang trabaho.
Sa ato pa ang kapunungan nga gitukod ni Kristo nga niya ning kalibutan ng Iglesia Katolika, nagpanudlo sa tanang katuigan, dili sandig, dili salig sa ilang tawhanong gahom lamang, kundi ang gahom sa Dios. Sa may pulong ni Kristo, may mga pulong ba si Kristong gibilin nasuwat sa iyang mga apostol, nagtugan nga ang Dios maggiya, magtultol kanunay aron mulungtad ang tinuod, dili matursi ang tinuod. Na ubay-ubay mga gisubli ni Kristo. Ang nindot kaayo ang Juan 14:16 o ang Juan 14:26. Mingon si Kristo, ako moadto sa akong amahan. Sa 26, o ipadala sa amahan ang Espiritu Santo, ang Espiritu sa kamatuoran, nga mopadangat sa inyong panumduman sa tanan nga gitudlo ko kaninyo. Dunay mopadangat pagbuot sa Ginoo nga magda sarenda. Kinat sila pa ang mag-drive, ang magiya sa iyang mga kahimanan, kay ang mga obispo, mga pare, mga kahimanan man sa laktod pagkasulti, ang iyang teaching church kahimanan man niya, iyang pagbuot nga giyahan kini sa kahitasan, giyahan kini sa Dios. Matud pa niya, ang Espiritu Santo ipadala sa akong amahan, mupadangat sa inyong panunduman sa tanan gisulti ko kaninyo. In other words, in English pa, the church founded by Christ is infallible. Nga ang katilingban gitukod ni Kristo, dili masipyat, dili masayop sa pagpanudlo ang buot ni Kristong ipatudlo. Nya ignore ba dayon ta? Sa kuya di masayop. Saan kasaysayan no? Kadtong scientist nga si Galileo, order ma ang papa, dili pa ka naugon, sirhan iyang balay, sirado dito sa taas, di pa ka naugon, kay ang tuyo nga dili makapadayon siyang pagpanudlo. Sa may gitudlo ang Galileo, tudlo mas Galileo tinuod. Kung sa man tinuora, si Galileo nagtudlo mas sa tinuod nga ang kalibutan, kining atong kalibutan, nagbiyahe tuyok sa adlaw. Dili kay ang adlaw may nagbiyahe tuyok sa kalibutan. Kay kaniadto ang pagtuo sa mga tao, ang adlaw, kini adlaw mao'y nagbiyahe, kalibutan ni mao'y nagbiyahe tuyok sa kalibutan. Karon na fiho man, naklaro man, nasuta man, wan ang magiduda nga dili ang adlaw mo'y nagbiyahe tuyok sa kalibutan, kundi ang kalibutan mo'y nagbiyahe tuyok sa adlaw. Husto man si Galileo, sayop mang ang papa, kay ang papa nagpatuo man atong kinaraang pagtuo nga ang adlaw mo'y nagbiyahe. Anya, infallible ay. Nahay man diyan pagkadili masayop, sayop man laging papa. Ato man ang madunggan. Madunggan, magsakay tag barko. Madunggan na to, patupitas, barberia. Ha? Madunggan tag magpaabot tag jeepney, nga sakyan na to. Ay, mahisumukan ta sa mga dili katoliko. Sa may atong itubag. Ang angan mang muingon nga, pasagdi lang. Si pasagdi lang. Ha? Okay. Ang tinuod ni Ana, ang pagka-infallible sa Santa Iglesia, ang pagkadili niya masayop sa pagpanudlo, kana labot lamang sa duha ka butang: faith and morals. Why labot ang science? Why labot ang mathematics? Why labot ang economics? Kay ni ang Santa Iglesia, ang iyang mission, ang pagpanudlo man sa faith, ang mahitungod sa kaluwasan, og morals,
ang pagpanudlo unsay dili sala, unsay sala. Dili manudlo og science ang misyon sa simbahan. Sa ato pa mahimo bisan kinsang obispoha, bisan unsang katolikoha, bisan unsang papaha, mahimong masayop sa science, mahimong masayop sa mathematics, apan dinha sa natad sa faith and morals kay mao man na ang gisango ni Kristo, dili masayop. Nganong dili masayop? Dili gumikan sa iyang tawhanong gahom, kundi sa gahom sa Dios. Mo'y hinungdan nga dili masayop. Mulalim na kung dili tagaan ni anang panalipod nga infallibility, kung dili tagaan, kung wa pa katagae sa Ginoo ni anang panalipod nga infallibility, sa ito pa ang pagkadili masayop sa pagpanudlo sa faith o morals, kung wa pa katagae ni ana, wala nayabag na rong panudlo. Kay masayop man di ay. Mao nga mugbo kayo na itong panubag, ingdong tanga, uy, kanang inyong doktrina sa infallible, hindi masayop, di may makadawat ni ana, kay way taong dili masayop. Tabuag, upit, tinuod ka ng way taong dili masayop, pero nanay Diyos mag-abag ka niya, dili siya masayop. Ug ayong Ginoo, ipadala kong Espiritu Santo, nga mupadangat sa inyong panumduman sa tanang gitudlo ko kaninyo. Promise of infallibility man ka na. Nga natuman yun. Okay. O kanya, ang bugno, batok ni anang panudlo sa Santa Iglesia, makalilisang man. Sa pagkakaroon lamang, pagkakaroon lang. Timan eh. Naay mga pare nga nangguwa sa Santa Iglesia, nagawalig, nagpanulat, batok sa Santa Iglesia. Ang ilang mga libro, kusog ra banghalin. Kana lang libro nga gisuwat sa pare nga Salesiano, si Padre Antonio Pisuta. Rektor kana, pangulo kana sa seminaryo kaniadto. Karon unsa naman? Pastor na siya sa Baptist. Ug dili lang pastor, nagsuwat yung matahom kayong hitsurang libro, gitawag The Truth Encounter. Na adya giunsa niya pagkulata ang mga pagtulunan sa Iglesia Katolika. Ug dili lang siya. Dito sa Amerika lay mga pare Jesuita nga nagwalig, nagpanulat, batok sa Santa Iglesia. Mga kaaway maninggikan sa sulod. Dili man ta mahibulong nini. Sa unang-una pang mga siglo, former centuries, diha may Arios, diha may Sergios nga patriarka o inunta, o matay patriarka inunta arsobispo, si Posios. Pagkadaghan, Nestorios, nga mga pare o mga obispong nanudlo batok sa Santa Iglesia. Hay naman sila ron. Primero, dagan silang nakabig. Pero karon naon sa man, ang mga ngalan na nila mo ay nagpabilin. Ang Santa Iglesia, ang ilang gilusak, nagpabilin, manaas, kaligon, sa dugang, hiyong ko sa dugang kabaskog, ug dugang kaligon. Ang mensahe ko mao, magbantay ta kay kining iglesia, kining katilingbang gitukod ni Kristo sa pagkakaroon na ang daghang mga kaaway. Magtuon kita unsag yun, dungagan palapman nato ang atong kasayuran may tungod sa Santa Iglesia. May tungos katilingbang gitukod ni Kristo. Sa Amerika lang karon, labad ang ulos papa sa daghang mga teologo sa Amerika, sa Holland, sa Belgium ug uban pa. Nanay mga teologo nga pare nga nasudlan magkag-unsang nasuod sa utok. Nagpanudlo na
nga dili tinuod nga dunay mga anghel. Dili tinuod nga kanang mga sakramento, pito sakramento, dili tinuod nga tinukod ni Kristo. Mulalim na. Ugo niya, ang Catechism of the Catholic Church, kanang matahom kaing libro nga padaghan sa Roma. Abi nimo sa kantalita ilang gitawag og the Catechism of the Catholic Church. Dili catechism, catechism. Sism gali sa tupa nagkabulag, no? Nagkabulag, nabuak-buak, nawalang kabinuang buang. Balikon ko sa pagkakaroon, ubay-ubay, daghan giniyon ang mga tagasulod sa Santa Iglesia. Okay, mga suking tigpaminaw, no? Inyong nabati si Attorney Marcelo Bacalso, no? Nga mao'y nag-present, no? Sa tema may labot na sa matuod nga iglesia. Ugma, no? Mga suking tigpaminaw, at tangin ninyo ang iya gihapong presentation, may labot na sa pagpanudlo sa atong mga pagtulon ang Katoliko. Educating Catholic Faith, no? So, bali ato ning gituyo kay tuhaman ang atong na record ni atong diri siya ni atong 2000, no? Ang ikaduhang topic may labot na sa pagpanudlo, may labot na sa mga Katolikong pagtuo. At tangin ninyo ni ugma, no, sa atong tulumanon, no, mao gyapong oras o kining istasyon. Okay. Mga suking tipaminaw, ayaw ninyo kalimti sa gihapon, no? Ang atong Global Catholic Network kon EWTN, Eternal Word Television Network. Nana siya sa Channel 48 sa atong Orient Cable Dipolog o Channel 61 diya sa kanang People Cable TV diya sa Katipunan o ang ubang mga cable operators what the kabalo asa nila gibutang ng atong Global Catholic Network. So pangitaan lang ninyo og asa, no? O by the way, nawa akong usbon pagpahibalog kaninyo nga karong umaabot nga Domingo sa may alas 4 kadlawon ngadto sa alas 5 dunay paghimuon nga pag-replay, no, sa episode ganina nga atong nasaksihan alas 8 sa buntag ngadto sa alas 9, no, sa atong Global Catholic Network, no, sa cable TV. Ang tulumanon nga giuluhan The Journey Home, hosted by Marcos Gruday nga kani usa ka Presbyterian minister nga karon usa nagkatoliko. Ang program kaganina, no, nga atong nasaksihan, ang mga bisita tulo ka buok kay round table discussion man. Puros mga miyembro kanhi sa Church of Christ katong Church of Christ sa Amerika, no. Usa niini mao si Father Benjamin Luther, nga nag-convert sa pagkatoliko og nahimog yung pari. Og lain pa duha ka ministro sa Iglesia ni Cristo gyapon nga sa Amerika katong Church of Christ, nga mao si Jeff Childers og si Bruce Sullivan, no. Round table discussion nga atong nasaksihan ganina og i-replay ni karong umabot nga Domingo sa may alas 4 kadlawon ngadto sa alas 5, no, karong Domingo, no. At tangin ninyo na siya sa atong cable TV. Okay, so mga suking tigpaminaw, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, kini na lang inyong upos nga igsuon, Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas, hangtod ugma pohon. At tangin ninyo, no, itong atong pag-replay pod sa laing topic na Atty. Bacalso mahitungod sa pagpanudlo sa pagtuong Katoliko. Sa ngalan sumahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen.